Asa mo to mga tanod na ako dire? Murag na yung nakagubot ba niya, wala sila dire. Basig na silang tambayanan. Asa ni kagabi ya? Sleep well ako sa balay ay. Uli ka nangaskal. Saan pagpangaskal nga kabalo, mamong tanod ta na patay duty. Ay maming kuya li, nakadagit bigdo ka askal kagabi. Usa naman ka nga. Di naman ka mo sama sa mo agod. Say, sama-sama, pahuwi po siguro to ay, kimurag na streetan, mangod ta ba? Hoy! Kap. Asa man sino tambay karon nga kay trabaho man. Ay, wala ka po, bago ragi na mo giayos ang kagubot ito kaganina. Mao ba? Unsa nito mga gubot dito di ay? Loh, na ba di ka gubot kap? Bago rin may ngabot diri, gayos mo na mo kaganit daw. Kamu ha? Panahon sa tingkaw pandisa aston yung paspasa mo kaon. Unya panahon sa trabaho di mo mulihok. Ha? Kap. Mo ya. Okay rin nga kap. Unsa naman daw. Saan ang kakapoy? Ayun na si K-stress ra ba kay mo ang bibi ba oh? Pabadlong kay mo good. Stress ka ba? Dili mo pahuwi po ni kapoy, kablo nang biya kagikan mi nag serbisyo dito ang mga dagang mga tambay. Ay lang mo pahalata ba kay espesyal tanod biya mo. Kapitan biya ko diri ah. Ay, relax lang. Anin lang kaya kap? What if magdungag kag mga tanod diri sa tong barangay? O basta itsuraan lang. Kay tambay dito ka po, pwede na tutukaon. Ya, ang itsuraan gi pampili uy. Sige riya, basig di masilik dito. Nya asa man na ron? Palalaki ka pa yun, palata pag laki ganito kap. Ikaw masilik na dito yan no? Ano dito? Dali, wailangan. Tara kap. Mami, kanang init yung panahon mami oh. Pabugnaw lulutan. Wait lang, saan dito yun ninyo? Saan dito yun ninyo? Snack ba? Snack! Snack, kung init kayo oh. Inga na mga dagwaya, pang snackan mo. Grabe na. Masaya akong kwarta sa inyo. Tanawa uli ka maibo ganyan akong masil oh. Kasi maibog si mong masil. Puras maging ng mga ribs, oh. Grabe naman kay ka, mami. Chusi naman kay ka. Mura ba kay Sigben? Diri na mami kay undanon ba? Pag bulag mo, kayo mga hugo, kayo mga lawas. Yung mga tanong dong, plaster. Tarong. Mga choy. Uy, sa mikradan nyo. Wala, nagtamay mi. Init ulit kayo. Pastor, kaya sa kapitan nyo. Mayang buntag. Ay, kap, mayong buntag kap. Lingkod kap. Si Mayuhon ron. Wala lagi. Guys kap, palikura. Kanang wis bagakay. Nang istorya nyo mga choy. Sikap mga choy ba, nang inahan nagtanod. Correction, tanod ng tsuraan. Uy, suraan man ta. Tsuraan? Hitsuraan ang gipangita, dili mga masakiton. Grabe. Kap, relax lang. Kay... Ayaw, palata ba, mga bakla ka. Tanod mo kung ipili diri yan. Mamili ako. Tindog. Sige na kap. Kiwasin na kayo mapilian na. Mamili kong tarong. Wait lang, relax lang. Ay, palata ka. Sige na kap, pamili na kap. Nyakap na kayo napilian. Unsa man yung gipampili nga tanod nga mura man ka sa Dragon Ball. Sika sa Dragon Ball. Ano man Ano kaingon? 116. 116. Nya kini isa mo si Dr. Zero. Unya si Cell. Si kapayat ana si Sil. Katong wala pa ni nakaon si 118 o 117. Kana isa kap. Walay duda. Si Goku na katong nahimong unggoy. Grabe pagkakapoy. Pwede na mo kumahimong si Bulma ba? Mangulit ta. Wala ko napilian diri ah. Uli. Insan man to. Kala di ka po. Samot na ana nalagot ko ano. Na maglagot man kana niya kap nga. Pastigon man kana siya kap mo sukol nagpulo ka laki ba. Di ko ganahan. Di makaganahan na niya. Dili ko ganahan madungag bayot diri ah. Basig na ako kompetensya. Taname. Klaro si Kapoy. Bayot mo nilang kap. So muna guys, no, ako i-introduce ng gaming app sa inyo mo ni ang Epoch Game. I-click niyo ang link sa comment section tapos click download. Mamili ka dira na i-register o login. Pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration. Butan mo dira mong cellphone number, password, verification code o referral ID. Then automatic makasulod na ka sa Epoch Game. Nanay klase-klaseng dula dira na Dragon Tiger, Mines, Color Game ug uban pa. Pero ako, i-try ng Color Game kay color mo na. Kanyang tayo madaugan na ka, gusto ka mag-cash out. I-click mo ng withdraw. Ibutan mo dira yung GCash account, GCash number, OTP, then automatic maka-withdraw na ka. Unya kung gusto pa ka magdula pero nahot na naka-coins, i-click lang mo ng plus sign, mamili ka na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. GCash ga po gamitan yon. So man, nagets na ninyo. Kung nagets ganin ninyo, sige na kay magrunda pa ko. Tanod ba ako?